Grabe ka init karon panahon na mga tats. Oy, sama sa kainit sa mong trabaho na mga tats, bisag perting initan no. Buntag sayo pa na mga tats, alas 6 ba na sa buntag pero ang init mamaak na. So may buntag ka na to tanan dira mga tats no. Kung gabi man maabot sa inyong video o may gabi sa inyong tanan dira, magtrabaho sa tanang mga tats kay nga naman kada video na to wala ko nyo makita ka duty no. Kay nga naman dili mo guna ko to kampi ang bangka mga tats karon kay kampi na to ning bangka, sumutabang ta dira no. Dili jud tanan bangka mga tats nga ako ang kampi no. So chamba-chamba lang ni mga tats, machambahan nga ako ang kampi na mutabang ko dito pero pag dili akong kampi mga tats, mag video lang ko ana aron na ko ipakita sa inyo ha. Syempre kay mao man itong content mga tats, mao jud ni permite ato ipakita sa inyo, di ba? Ang uban dira magsawa na no o wala tay mahimo ana, basta ako mahimo jud kog content para na ako i-post ang adlaw, para na ako ko ipakita kay Mita. Mao bitaw nang giagi na to yo para ang uban da ganahan pud maminaw no, kay kung sige mo tagtan-aw ng video nya saba kayong palibot, di jud magkasinabot mo nang agion na tog voice over. Pero okay lang mga tats kay sa unang panahon bitaw nga wala pa ko makuha ning Facebook, wala pa ko sweldo, adlaw-adlaw ko ga-post no, hapit 1 year ko wala makuha. So nagantos kani ko ato karon pa ka kanana tay sweldo kada bulan. Mao na sa bag ko nagsugo dira no, ayaw mo sige himo grill, pag himo po bog long form kanang taas nga video nga 3 minutes pataas no, kay nga naman content monetization na inyong gisudlan karon, dili na para sa mo sa una nga isa-isahon migkuha sa reel, sa stream ads, sa bonuses ana isa-isa karon giusa na mo na maghimo mo picture, reel og long form kanang taas nga video para makuha mo. Kay kung sige mo grill dia dugay jud mo makuha. Unya mobile ka ta sa atong trabaho mga tats, ang among isda dira nangahulog sa dagat no, mao nang gisigpo sa akong kauban dira, gipamunit po nako na diya kay nga naman nagtagak-tagak sa sobra na mo kapaspas among lihok. So ingana jud siguro mga tats nga magdali-dali bito ka nga di nimo ma-focus sa imong trabaho, magkausik-usik jud. Nangatagak na. Mga ligtas. Dito naka-adtog layo kay patay naman eh. Gapa. Turo. Pesa. So nga na mi kabisi dira mga tats no, basta dinalian gud nimong trabaho dira, mao jud na mahitabo mo na ato nang paspasan dira para mahuman pud ang trabaho, para ma-dispose pud na didto, para ma-presyon pug mahal-mahal no, kay karon panahon na mga tats medyo nisaka gamay atong isda. Basta Semana Santa na mga tats, mo mahal yun ang isda no, kay nga naman ang uban isda mo gud ana magpailalom, di ba? So ingana jud na dili magpakuha ang uban ana kay perting inita sa panahon karon, ultimo dagat karon perting inita mo na atong isda magpailalom. Sa bagay ato panahon mga tats dili na permanente no, dili permanente barato, dili pud permanente mahal. Wither yun ang mga tats, ang uban man gud dia porket barato na gusto na hantod barato pod. Unya ang ato mananagat ana perti nang luoya kay nga naman perti ra bang mahala sa kurudo karon, gasolina, grocery o sa man na di starting biya na o sama ana karon no, do ka bukbang ka idonggo dia nya gagmay ra karga o di ba bukol pa bang gani halos. Mao na ka mo mamalitay dira ay mo sige kramo nga mahala pod sa tong isda karon oy, kay nga naman dili ba lalim kuhaon sa lawod na og isa pa o kamoy panagat didto para mabal-an ninyo di ba? Dire pila ra bago istorya.